Okay, maayong gabi mga higala, amo mga suki o mga pinalangga ang mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga puno kinis mga kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagasukad sa balaang kasulatan nga makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan mo nga naa sa kahitasan sa mga langit. Nining gabi na o Dios, ani kami nagaduol na usab kanimo. Nagpasalamat kami nga ikaw nagaluwas, nagalugway sa magkinabuhi hangtod nining mga orasa sa kagabion. Nagpasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon diin karong gabi na hamo na sad nga mapadayunan sa pagpamati ang imong mga pulong. Hinaot po Dios nga matag-usan namo ka makasing-kasing among unahuna imong buksan pinaagi sa balaan nga espiritu aron makabaton kami kasing-kasing nga masinabuton madinawaton sa imong mga pulong nga magahatod kanamo sa pagpangandam sa among kaugalingon ni anang haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Nining gabi una o Dios duna kay mga anak, mga tigpaminaw nga ang uban nagantos mga balatian sa lawas. Gihangyo kanamo karong gabi una, hinaot pa nga imo silang duaon, tagaan mo usab ug maayong panglawas ang matag usa. May usab ni Brother John, hinaot pa nga makarecover siya among itugyan diya kanimo. O ang mga kahigalaan na mo, kadunay mga problema diya sa panimalay. Hinaot pa ikaw maghatag og kasulbaran. Financial problem, hinaot pa ikaw mag-supply usab o Diyos sa ilang mga pagpanginahanglan. O labaws tanan, kaming tanan tungod kay imo kaming gipakamatyan dito sa krus sa Kalbaryo. Tabangi kami sa pag-usab o pagbag-os among kinabuhi kay maoy among gihandom o Dios nga pagbalik ni Hesus walay usa namo nga malaglag kami untang tanan makabato ni anang kinabuhi nga walay katapusan. Busa giyahi kami matag-usa namo nagalaom kami nga ikaw magadungog og magpatalinghog sa among mga pag-ampo. Gisalig namo kining madawat sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Okay, atong na-welcome no ang tanan nato nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw karon o naglantaw sa ato nga live broadcast. Ako kamo nga gina-welcome mga higala nining gabi una sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Lord God.
pasidunggan sa syudad nga giandam. Dito niya si Jesus makita. Lun-lun kalipay, ug walay pagbulagay. Dito niya si Jesus makita. Lun-lun kalipay, ug walay pagbulagay. Dito niya si Jesus makita. Kung mabalik si Jesus, makita siya sa tanang mata, ug atong madungo ang tingog sa trumpeta. Mga manununda uban sa kaniya, sinapwang si Jesus sa pangalo, umasidlak ang iyang himaya, ug atong makita talagsaon iyang gahom, ug ang matarong misinggit sa kalipay. Alian ang manluluwas ta sa dugay panahon gikan ang ulan niya. Alian na siya buhaon na kita. Ang mga patay kang Kristo, panahon sila sa Ginoo, uban sa mga buhi silang tanan mag-o, ug dili na madunong. Sawangon kita sa pangano, pagsugat sa manluluwas ta, magsugod na gayon ang way katapusan aguban, ug ang matarong misinggit sa kalipay. Alian ang manluluwas ta sa dugay panahon kita nagulat niya. Panian na siya buhaon na kita. Igsoon, buot ka bang mukuyog ni Jesus paingon sa langit? Kung mao ka na ang imong handom, uban ka namo sa pagpangandam, kaysa dili madugay, si Jesus mubalik na, o kuhaon na kita. Ug ang matarong misinggit sa kalipay. Alian ang manluluwas ta sa dugay panahon kita
Okay, padayon ta mga higala nga dusnano. So atong gina-welcome ang tanan kutob sa naminaw karon sa ato nga programa o mga kahigalaan nato nga naglantaw karon gabiyona sa ato nga Facebook Live. So kinasing-kasing mo nako higala nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So sige hapon nagbinugtong ta karon higala tungod kay wa pag yun si Brother John maka-recover, no? So, nagsulo-sulo lang sa tadiriron. Pero lipay ko nga naama mo, makikuban ako, karong gabi na sa ato nga programa. Kaniya, atong gina-welcome no, ang tanan natong mga nagpaminawan sa radio o mga viewers sa Facebook. Kung asa mo mong dapita karon na himutang, Pilipinas man o sa ubang nasod sa kalibutan, kinasing-kasing mo na ako nga gina-welcome karong gabi na nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo mga kahigalaan makapadangat diri sa kuha og mga mensahe. Diri lang diretso og text sa ato nga number para nga ato dayong mabasa sa dinhi sa ato nga programa or dinhi sa atong comment section sa Facebook. Namoy mga importanteng mga messages nga inyong ipadangat sa inyong mga minahal sa kinabuhi ngadto sa inyong mga friend. So isend na din mga higala sa DYCM Bugo Adventist niya. Palihog na nilo sa atong mga viewers, mga followers sa atong nga program. Atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend, no, ang atong nga programa para nga daghan ang mabless. Pinagi silang pagpaminaw sa mga pangutana nga atong gitigag tubag dinhi sa ato nga tulumanon. So atong pasalamatan sad ang mga kahigalaan nato karong gabi una nga pinaagi sa ilang mga sound system, ilang gigamit ang ilang mga sound system aron ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga friend, no? Ilang pakusgan ilang mga sound system. Niya mga silingan di ang naminaw ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Kinabuhi mo karon masana ingon sa adlaw daw bulan nga libuswan dili kasay-say ang kinabuhi mo nga ikaw sa kalibutan na tao nga sa kini sa Diyos aron ka makasulong sa mga pinalian nga matahong katahong sudumon ang pahiyon nga malipayon ang kalipay sa langit ng balay kung ikaw lagway dili kasay. Okay, padayon ta mga kahigalaan nga sunahan. So adto na ta sa paghatod og mga pagpasalamat, no, sa atong mga kahigalaan nga nagamit og mga sound system. Diha sumabulin ay mga bag-o diha nga mga sound system nga naglanog-lanog. Good evening nila ni Brother Mulo diha. Nga nagamit og mga sound system, sila si Totron, sila si Jack diha, mga silingan, sila dong sensor sa malinog.
tanan diya nga mga silingan na no diya sa palibot nila nga naminaw sa lanog sa sound system karon diya. Welcome sa atong programa. Nya good evening sa mga Abayon family niya. Good evening sa ni Sir Chari de la Cruz Nogas nga kanunay gyud ug always sila nga nagasunod sa atong programa. Kani ngadto sa mga Serapino, mga Lipalam family, good evening, mga Saga. Kani ato sang gi pasalamatan sila si brother Eric Sinoy, Kaban Star Deza, o ilang masilingan nga kanunay nagapamati sa ato nga programa. Good evening ng Brother Roy Sayod, uban siyang family nila ni Brother Turo Maglasang, silang family na Vanessa diya. Tanan ko ninyo diya no nga nagsunod. Welcome. Good evening ng Brother Junior diya Clavis, nila ni PB Pasyon, nila ni Bobina diya, mga silingan pa yun. Uguban, di na ito masangpit ang tanan, pero kamuntanan, welcome. Tanan nga nagamit umason system diya Slibho, Kadwawan, o sa uban pang lugar, no? Mga silingan dapit sa Buliran, diri sa Liti, sa Negros Oriental, Occidental Negros, sa Bantayan Island. So amo nang gi pasalamatan higala. Salamat kaayo. Okay, moadto na ta sa unahan, ato na ning sugdan pagbasa ang mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Ato ning tanawon. Okay, ato ning lantawon mahigala. Ato nakita dinhi si Ma'am May Molina Gicole. Tuapo ni sa Saudi Arabia. Ingon siya dinhi, good evening, watching from Hill, Saudi Arabia. So, good evening, Ma'am May Molina Gicole. Salamat sa imong pag-view karon nga gabi. Thank you po ni Brother Arofino Moreno for sending heart og sa kamot ka nagpray, Brother Arofino Moreno. Salamat po ni apod si Brother Ronilo Itang, to apo ni sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab sa mga kaigsuunan, tigpaminaw og sa mga nagview nini nga program sa Jesus is Our Hope. Og maingon usab kanimo Kuya Libby, God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. So ato na yung gipahibalo sa tanan no natong mga listener nga usahay makahulong tagkadiyot sa atong pagsulti tungod kay nasakpan lagi ta aning sipon og ubo-higala mo gilok atong tutunlan, labi na nga bugnaw-bugnaw sa diri sa sulod sa studio. Na may aircon, so usay mo katol ang atong tutunlan, sakpan mong aning tungod aning panahon nga muinit, magulan, mauwanan usay ta, muna ang resulta. So unang ato lang mo mingaw gani kong kadiyot diri, nagpasabot nga ning gilok na ang ato nga tutunlan. Okay, atong nakita po dinhi ang gipasalamatan din sa nato ang Riverside FM Cebu. Nga always gina sila nga nag-hook up sa ato nga tulumanon. Atong gipasalamatan no ang taga Riverside FM sa ilang pag-hook up karong gabi na sa ato nga tulumanon sa dinhi sa Jesus is Our Hope. Thank you kayo mga sir. Salamat kayo. Sa ato nga station manager diha o sa atong CEO o kang Pastor Joel Tirana, salamat kaayo. Mga tigpaminaw diha dapita sa Riverside FM diha sa South Cebu. So kinasing-kasing munako nga gipasalamatan karong gabi una. Thank you kaayo. Ingon dinhi nga Riverside FM Cebu 93.2 MHz on air na bro. Okay, thank you kaayo no sa pag-on air sa ato nga programa. So thank you kaayo. Niya po si William Ede sa Sambuanga ni. Mayong gabi mga brad from SDA Church Bukangan Lion B Postigo, Sambuanga del Norte. Salamat kaayo Brother
William Edi nga nanukad diha sa Zamboanga del Norte. So thank you kaayo. O niya pod si Christy Layon. Mayong gabi kaninyo tanan diha Brad Libby watching from Argawanon. Ya kumusta si Brad Pipi sab diha? Niya ngadto sa mga Layon family. Tanan diha no mga kabatan niya likigan o mga larga family atong gina-welcome sa atong programa. Okay, magpadayon ta higalang at sunahan. Ato po na yung tanaw ni apod si brother ni apod si Sonny Sumayang. Salamat po brother Sonny sa pag-love o pag-pray sa ato nga tulumanon. Niya po si Chari de la Cruz Nugas. Sa gihapon, salamat sa pag-love o pag-pray. Ato po nakita si Robas. Mayong gabi, Kuya Libby, watching from Kagnukot, Bilyaba, Leyte. So good evening sa tanang taga Kagnukot. Niya po si Sir Jamie Monte Alto sa Matag-og, Leyte. So good evening, Sir Jamie. O sa tanang taga Matag-og, Leyte na naminaw karong gabi na. Okay, ato po nakita din si niasad si Ivan Raiko. Maayong gabi Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga namina watching from Kinatarkan Island. Okay, good evening sa tanang taga-isla sa Kinatarkan. O niya po si Eva Delao. Maayong gabi sa tanan. So good evening Sister Eva. Murag naani sa Manila siguro nanukad. So may gabi ini mo diya o sa imong mga kaubanan. Okay, ato po ning tanawon mga higala ni asa atong keypad nga cellphone. Ni ato nakita nga mensahe. Mayong gabi Brad Libby, musta naman si Brad? Daghan siyag samad pagkadisgrasya niya. Ang Ginoo ra jud ang magpaayo niya kuanda kanang mga pangus ra ba nagmayng pangus mura kang impact siguro sa motor sakit yang dughan ay naliman ba ka na nabala man pud sa musitera. So wa pa gyud siya makaanhi dinhi, wa pa gyud siya makarecover. Base karong mga pipila ka mga adlaw makarecover na siya, maka-manage na siyang motor paingon dinhi. Okay, ikaw ba na po nato sa ato nga tulumanon. So atong ato sa ning basahon mga higala ang ato nga pikas nga cellphone sa Messenger. Niya si thank you Sir Matthew Anderson for following also our program. Ang iyang message, your message, always great to say you all on the air. Okay, thank you Sir Matthew Anderson for watching our program, no? Our daily program. So thank you kayo. Niya pa itong tanaw sunan. Niya po si Brother Somalino, Domingo Bunukan. Mayong gabi Brad Libby. Naminaw na punta karon sa pagpaminaw sa atong programa nga sa kanunay makadasig nato sa matag adlaw nga pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Salamat sa pagpray o paglab sa ato nga programa. Salamat Brother Doming. O niya po si Brother Jake Sumalinog na nanukad po dito sa Dumaguete. O niya si Brother Sonex Otsia. So thank you kaayo. Muna ato nakita sa ato nga messenger po higala. O ni arita diri balik ta diri sa ato nga account ang DYC Embogo Adventist. Ato ning tan-awon mga higala ang pikas nga screen alang sa atong mga kahigalaan nga nag-love o nag-heart sa ato nga program. Ato ning tan-awon mga kahigalaan. Okay.
Okay, padayon ta ato ning tanawon. Ni ay mga naglab ato ning bagabasahon atong nakita dinhi si Brother Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, means Gabisay Sinadhan Hidokos, Minse, Gabisay Sinadhan Hidokos, Vidal Likigan. So, good evening, Pari Vidal. Niya po si Ivan Raiko, Bing Punay, Martha Tanyo Arrogante, Maricel de la Cruz, Brother Edic de la Cruz das Danglungsod, Medellin. Niya Sister Iba Delao, Milmar Iscalikas, Jaja Aligado Nulia, Dodong Oftana, Robas de Chari de la Cruz Nugas, Vivencia Azeron, Elgira Cesar, Lowell Nodalo, si Brother Cesar to ani sa Gihulngan City. So good evening dia Brother Cesar. O niya po si Brother Ayan Kevin Dorotan. O niya po si Sister Jaina Clavis, William Edie. O niya po si Leonidas Tayom Sumalinog. So muna yung mga nag-send og heart mga higala dinhi sa atong programa. O niya ato po rin dalikatan og tanaw ang mga nag-like sa ato nga tulumanon. Ato pong nakita dinhi si Brother Edward Generías, Panganiban Noe Calib, Tris Jamin Jaime, niya po si Nathaniel Lucero Jr., Fride Pelicano, May Molina Gicoli, Miliod Silasol, Sylvia Brizo, Roland Neri Ginon, niya po ang Riverside FM Cebu, o Brother Nelson Ponay. So muni ato mga nakita mga higala dinhi sa screen, o niya ato ning balikan pagtanaw ang mga mensahe. Okay, hala na disgrasya di ay siya Brad, mao di ay wala siya diha, o tinuod na natong Bernes sa hapon. Nakatog mangod siya na bangga gid siya atong kanang musitira na askilid sa mga highway kanang dagko nga musitira. Okay. Ato ta pagpadayon mga higala. Ni asad si Dodong Oftana. Mayong gabi ninyo mga Brad. Mayong gabi sa tanang mga kaigsunan sa Langob SDA Church. Ilabi na sa tanan nga mga elders and members sa NICD sa isla sa Kinatarkan. Niya po si Brother Fride Pelicano. Mayong gabi ninyo diha Bradley. Nagtanaw na sad ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu, og nagtanaw sad akong asawa si Chris Pelicano og ang akong anak si Mary Rose Pelicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Salamat kayo Brother Fride Pelicano no, diha sa San Fernando, Cebu. O niya po di pagid siya gisend mga heart og mga kamot nga nagpray. So thank you sa pag-love og pag-pray sa atong programa. O niya po si Mami May Molina Gicoli. Sorry kayo Sir Libby, standby ra ko, busy kaayo. Okay. May kay bisag busy kayo pero nakatanaw jud ka sa ato nga programa. Di pagid siya say coming ang Sir Libby, please kog include prayer tanan OFW ilabi na naami sa Middle East. Daghan kayong salamat sir. So thank you kaayo. Niya po si Danny LP. Mayong gabi Bradley B, Brad John, og sa tanang nagtana og naminaw. Hinaot nga makakabot sa kahibalos kamatuuran ang tanan nga makabati sa mga mensahe niini nga program. Okay, thank you kaayo no, Brother Danny LP. Salamat sa imong
pagtan-aw sa ato nga tulumanon. Okay. Ato sa ning idalit higala ang awit nga naghisgot og adlaw sa kaluwasan kay gitagaan pa man ta si Ginoo og higayon nining adlaw sa kaluwasan nga muduol ta moalagad tas Ginoo. Kay base unyag maabtan tas pagsura sa kaluwasan gusto na tang moalagad awahin na ang tanan. Kay sirado na nga aberto pang kaluwasan muduol moalagad tag atong pamalandong na awit. Nining kalibutana ang mga ilhana dili sa kalibutan nagpamatuod sa pagbalik niya karon ang adlaw sa kaluwasan apan ang ugma maoy kapakyasan kinabuhi daw ay siguro apan nga kamatayon sigurado ayaw pagsalig sa imong kaugalingon ay batan-on ka pa og layo sa kamatayon daghang maayog lawas kinabuhi nakalas apan sa kaluwasan nagapakyas karon ang adlaw sa kaluwasan apan ang ugma maoy kapakyasan kinabuhi daw ay siguro apan nga kamatayon sigurado karon ang adlaw sa kaluwasan apan ang ugma maoy kapakyasan kinabuhi daw ay siguro apan nga kamatayon sigurado sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, ang tanan mo atubang sa ukmanan ni Kristo, tanang binuhatan, maayog daw ta, kitang tanan iyang
Okay, adto na tayo galas paghatag og dugang tubag sa adto tas paghatag og tubag sa pangutana. Ato ning basahon ang pangutana nga ato nga tubagon karon. Okay, ni atong tanaw ni Brad, gidili man ang pagluto o paggawas sa puloy-anan sa adlawng igpapahulay. Kamu wala lagi mo nagsunod ani Brad. Okay, salamat sa manindot pangutana. Ang iyang pangutana mga higala, naghisgot siya nga og pagluto. Gidili man ang pagluto og paggawas sa puloy-anan sa adlaw pahulay. Kamu wala lagi mo nagsunod ani Brad. Okay, salamat kaayo. Ni ato nakita dinhi si Jisrael Mas Aranio. Amin. Okay. Adto ta higala kining iya nga pangutana, iya ning gibase sa nakasulat sa Exodo kapitulo 16 23. Ato ning tanawon og sa bersikulo 29, 23 ug 29 ni nagbase ang pangutana. Pero atong tanawon ang context ni karon. Ato sang basaw na 23. Og siya mingon kanila, kini maong giingon ni Jehova, ugma mao ang balaan nga pagpahulay. Ang adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova. Ang pagalutuon ninyo, lutuan ninyo karon, ug ang pagalungagon ninyo, lungagan ninyo karon, ug ang tanan nga makapin kaninyo tipigan ninyo hangtod ugma sa buntag. Karon naghisko to dinhi nga ang lutuon para ugma lutoa ninyong daan karon. Okay, karon pangutana, unsa may ilang pagkaon sa una panahon nining pagkasultiha og diin man silang dapita. Si Ellen White muna siya gipahayag nga kung maghisgot taw taning bahina, time and place must be considered. Ang panahon og ang mga dapit konsideran. So ato ning konsideran ang dapit ug ang panahon ug ang kahimtang nila. Kining pagkasultiha ngadto sa mga katawhan sa Israel. Ang gisultihan ani ang mga Israelihanon. Ang ilang kahimtang mga higala didto sila sa wilderness. Hibaluan na to nga ang mga Israelites didto sila naglaag-laag sa kamingawan sulod sa 40 ka mga tuig. Dugay-dugay kay sila gum pagpanaw gikan sa Ehipto o niya padulong unta sa yuta sa Kanaan. Wala man sila ka dayon og adto. Nganuman kay sa diha nga nagpadala si Moses og espiya nga kada tribo na ay espiya, 12 man ka tribe sa Israel, 12 ka espiya gipada dito aron sa pagsusi sa dapit dito sa lugar sa Kanaan diin mo'y gisaad sa Ginoo nga ila nga pagapuy-an kay gikam to sa Egypt sa ilang pagkaulipon. So before sila ning musulod dito, nagpadala og mga espiya, spy aron sa pagsusi sa maong lugar og okay bigyud kaayo. Karon 40 ka adlaw nila nga pagsuroy-suroy dito, ang nahitabo, humaniana, namalik sila, o niya ang mga reports, ang subo lang palandungon, sa 12 ka mga spy, napulo kabuok espiya, nga ang ilang gisulti, mga gitawag negative reports. Kusog ba ka na manakod ng negative reports? Kung negatibo ka sa imong gipansulti nga ikaw nakaadto, ang mga tao makabaton po nagkahadlok, mga negative po una-una. Ang ilang mga report, nindot ang lugar pero mga malditong tao tuwa dito, mga dagkong tao, mga kusgan, mga higante. Pero ang lugar nindot na, pero lisod, sudlon kay mga batid sa panggubatan, mga kusgan nga mga tao. Amo yung mga report sa kantong napulo ka mga spy. Ang duha si Josue ug si Caleb maoray naghatag og positive report.
Ang ilang report, ang dapit nindot kaayo. Naigatas og dugos, nagaagas, ang mga grapes, dagko kayo. Nindot kayo mga lugaraha. Tinuod na yung mga taon dagko, mga higante. Pero kaya nato na silang buntugon. Kay niya ang Dios nag-uban nato. Gamay naman sila naghatag positive report sa mga tao. Okno na yun. Kaya kung Ginoo nga, di pa giningangayan ang mga Israelitas nga pasudlon sa utas kanaan kay taslakan nga hadlok kay natakdan sa majority nga mga espiyang negatibo gunahuna. Ingon ang Ginoo, balik mo dito mos kamingawan sa wilderness, ang 40 kaadlaw ninyo nga pag-espiya dito, mahimong 40 katuig. Kay ang matag adlaw, usa katuig. So dugay silang ista dito, lima ka ng 40 years. Wa sila nag-uma dito. Sa diha na problema silang tubig, nag-ingon lang Ginoo gamitan sungkod Noe, sultihi ang bato, mugawas ang tubig aron makainom ang mga katawhan o ang panon sa mga kahayupan. Gihimo ni Moses, di banalang ito na, pero agas ang tubig ikas pangpang, kahibulungan kaayo. O niya, waman sila'y atugnaw man kayo silag magabi ang Ginoo nag-provide nila og gitawag og pillar of fire. Naay haligi nga kalayo, nga mao'y suga, nga magpainit nila panahon sa gabion. Maadlaw po na gitawag og pillar of clouds, kanang haliging panganon, nga mupandong nila o panahon sa kainit. O niyawa man sila pagkaon, kinsa nag-provide nilang pagkaon, ang Dios pod mo nag-provide og pagkaon. Morning sa Exodo Kapitulo 16, diin maoy gisentros pangutanas tong higala, ang Ginoo nagpadala o gitawag mana. O gitawag na siya bread from heaven, mana. Ipaulan si Ginoo. Gisaysay mga higala sa Biblia nga kining mana mura ni siya og kanang liso sa kulantro o murag liso sa kulantro kining mana. Aniya ato ragon tan-awon ang gisulti sa Biblia, ni ay gipahayag higala dinhi sa balan kasulatan, mahitungod sa pagsaysay kung unsa ni ang gitawag og mana. Okay. Sama ni gliso sa kulantro o niya ila paning lubkon, ang uban ilang galingon aron mahimo nila nga ilang kanang himuong pan higala. O maghimo silag pan gikan niini sa liso sa kulantro. So, kung buot ni mong huna-hunaon nga kining pag-provide o pagkaon nila, dili kay diretso lang sila kaon. Ila paning lubkon, o niya, ila paning, atong basaw ng payag sa Numeros, Kapitulo 11, City o versikulo 8, o gisaysay dinhi ang mahitungod sa kulantro, City 8, mani o. Og ang mana, ingon sa liso sa kulantro, og ang iyang dagway ingon sa hulagway sa bidilyo. Ang katawhan na nagbulag-bulag og na nagpamunit niini, og ginagaling nila kini sa mga galingan, kung ginalubok nila kini sa mga lusong, o ginaluto nila kini sa mga kulon, og na nagbuhat sila gikan niini og mga tinapay or pan, og ang lami nini ingon sa lami sa usa ka lana nga bag-o. Okay mo ni saysay mahitungod sa dagway ni anang gitawag og mana. Dili kay pana ditso ilang kaunon, trabahoon pag nila. Pero ang sistema na kung imong tanaw ng Biblia, kadlawon pa manggawas na sila. Kay mura nagyamog manggawas ng mga Israelites, o niya mamunit silag mana. Ang requirement sa Ginoo, kinahanglan magkuha sila og mana nga ilang kaunon good for one day. O kanang
kutob ra gyud makaon sa usa ka adlaw. Muna requirement sa Ginoo. Adili sila magkuha og sobra ana. Okay, di man sila pwede kay madunot man. Mao ni ingon din niyo tumasahon. Sa bersikulo 16, kini mao ang butang gisugo ni Jehova, pamunit kamo ni ini ang tagsatag sa ingon sa iyang arang makaon, usa ka umir sa tag sa katawo, sumala sa ginaghanon sa inyong mga tao, magakuha kamo niini ang tagsatag sa alang kanila nga atua sa iyang balong-balong. So ang requirement sigala usa gyud ka umer. Good for one person na. Dili pwedeng magkuha kag duha ka umer. Pero bisan ang Ginoo na specific instruction gihatag adto nila. Na mga tawo nga gahi kay ulo, nanguha sila daghan mga higala. Ilang gipusobraan. Reserba ba? Kaya tayo sa anad magreserba. Tanaw na to ang nahitabo sa versikulo 19. Og si Mrs. mingon kanila, walay bisan kinsa nga magsalin ni ini hangtod sa ugmas buntag. Apan sila na nagtuman, apan sila wala managtuman kang Moises, kundili ngang uban na nagsalin ni ana hangtod sa pagkabuntag, og kini giulod og nadunot og nasiko si Moises kanila. Suko si Moses kay wa mo follow sa instruction. Ang instruction way isalin pagkaugma. Usa lang ka umir ang kuwaon. Good for one day, pero gipasobraan na higala ang nahitabo wa gyapon mapusli. Nadunot o giod mga higala. Kadto nga instruction gikas Ginoo nga gipaagi kang Moses, usa kato kapag sukod nila kon mo follow ba yun sa instruction ang mga katawhan sa Israel sa una. Onya, muning giingon din sa versikulo 23 nga Moisintos iyang pangutana, ang pagaluto o ninyo ugma, lutoan ninyong daan karon. Instruction. Sa ito pa, ang lutoon anang adlong Bernes, pagkasabado, lutoon daan sa adlong Bernes. Instructions Ginoo. Ang lutoon ninyo pagkaugma sa ipapahulay, lutoan ninyong daan karon. Okay, pangutana. Gisunod nila ni? Okay. Gisunod sa mga Israelitas, mga higala. Pero, unsa man to nga pagkaon, ngano nga gibawalan man sila pagluto, pagkaugma. Kay kung imong tanaw St. James Version sa English, bake ang gibutang. Kanang word nga bake, sama anang mag-bake ka og paan ba? Kay gikan sa mana atong gibasa ganiha sa mas lisos kulantro, kinahanglan kini galingon, powderon, ang uban lubkon sa lusong aron mahimong powder, una himo ang pan. Kakita baka higala anang mga beaker, kanang mga beaker ba tighimo og pan, may gani ron kay nanay makina. Pero sa manumano tanaw ni perting hasula kaayo, kanang kumot-kumoto nimo ang harina, onyap ibunal-bunal panapdugay panagyod patubuon pa nimo. Hasol perting trabaho agyod ni anang pagluto og paan. So kay trabahoso magina, galingon pa mana, onya patubuon pa yun, kumot-kumoton, ilamba-lamba pa yun, onya una ni mo lutoa. So dili pwedeng trabahoon sa adlaw pahulay. Kay perting trabahoso kay higala. So mohinungdan ang Ginoo, naghatag instruction kanila, ang inyong lutoon pagkaugma, lutoan yung daan karon. Anong pagkaugma? Wala problema. Di na sila magmasa pa og himuong pan, di na sila magaling, di na sila maglubok-lubok niya itong harina, aron himuong harina mga higala. So kining sugua, aplikado lang ni samtang ang mga katawhan sa Israel dito pa sa Kamingawan, dito pa sa wilderness, ng ilang pagkaon mana, bisan patingali nato dinhi, og ang atong pagkaon pan, o niya kita gi maghimo, adili sad maayo gyud nga
Sabado na ka magluto og paan kay trabaho so kay imo pa nang kumot-kumoton, imo pa nang dugay kayong buhaton nimo. Trabaho so kayo makalangay hantod maudtuhan ka padung sa simbahan. Sulutoon ginadaan sa Bernes. Pero lahi man ang atong pagkaon karon kay dali ramang kaayong maluto. Ato lang andamon anang Bernes, ang atong lang agunon pagkasabado. Aw simple na kay labi na ni adtong naay mga butin, naay mga stove, pero pitikon na nimo. Nya naay kahoy nimong giandam. O niya simple lang kayo kay sa una perting hasula kayo. Ang kana pag yung pag-produce og kayo sa una, trabahoso pag yung kaayo. Alimang kaanang kasulay ba mo ang panahon sa Boy Scout o Girl Scout? Kanang mga ingon ana nga mag-produce og kayo diya sa kawayan. Imo nang ibagnos, ibag-id nimo. Dugay usay panington ka pa una maka-produce og kalayo mahigala. So trabahoso kayo. So ingon ang Ginoo nga ang inyong bikon pagka ang inyong kaunon pagkaugma bika yung daan sa pagka-Bernes. Kay aron ugma wala na problema. So kini nga point tigala nga walang masabtis uban naghisgot kini mahitungod sa ilang pagkaon nga tinapay katong mana didto sa Kamingawan sa wilderness. Pero nato karon nga simple kayo, okay ra pero og mausay na sa unahuna gyud nga magluto kandaan sa Bernes nga imong unahuna di mapanos gyud pagkasabado. Depende na sa nimo wa sad ta mo against niya na higala kung naatay pagkaon nga pwede rang lutuon sa adong Bernes. Pero adong sa bulang luto ka pero importante nga imong giandam ang imong lutuonon sa adlaw nga Bernes, preparado ng tanan aron pagkasabado okay na kahoy man di nakamangahay pagkasabado nakagi-prepare daan nanang namalit na ka adlaw Bernes og bugas nimo nagpalit na ta og ato nga kanang mga sudan para pagkaadlaw Sabado ready na ang tuyog na kay usay makakonsume og taas panahon anya malit na noon ta sa pagsimba ngadto sa Ginoo. Anya sunod nga punto nato kuhaon kining iyang gihisgutan mga higala nga di man pagawason sa puloy-anan sa pagkaigpapahulay. Anya manggawas man daw makakita siguro siya nga moadtog simbahan maagi mogawas puloy-anan unya moadto simbahan. O tanawon na gud nato ang instruction sa Ginoo nga mamunit mugmana sulod ra gyud sa unom ka adlaw. O unom ka adlaw mamunit sila mana ingon ang Dios apan sa ikapito ka adlaw wala nay mana nga mahug. O pag ikapitong adlaw walay mana nga mahulog. Muni ato mabasa dira kung masaw na sa bersikulo 21 na nagpamupuho sila ni ana matagbuntag ang tagsatag sa katawo sumala siyang makaon og sa pag-init sa adlaw matunaw kini mura magtunog ba kino ato lang siguro nga sumpayan ugma sa gabi kay naabtan ta sa time sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni mga higala ang ato nga emisyon mag-ambot ka. Amahan na mo na sumalangit, salamat sa imong mga pulong magpabilin kini buhi sa panumduman magagiya ka namon tanan paingon di kanimo kini ang magisalig sa Hesus Kristo nga manalawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang may Jesus is our hope. O sa ngalan usab ng Brother John Dihito, na Brother Isao Dihito,